Daghang mga ginikanan dito sa Bohol ang mipasul-ob na og medyas ug pantalon sa ilang mga anak kun mutungha tungod sa taas nga mga dengue cases nga gitala karon sa maong probinsya. Sa Tagbilaran City nga adunay labing daghang nasakit sa dengue fever, nakamedyas ug pajamas na ang mga estudyante. Sama na lang si gihimo sa amahan sa 5 anyos nga si Jessamine. Diin gipasul-uban niya og medyas ug jacket ug gibutangan pa og mosquito repellent sa wala pa moadto sa Buoy Daycare Center. Ingon ana na lang gayud ka overprotective ni Nong Virgilio, hala gumikan kay nakasinati na kini og dengue ni lang Hulyo. Ingon ako mama nga magsuot og leggings kay rang walay lamok kung paak nga ko. Ngani ang gisuot kay naay dengue. Tungod kay uso ang dengue, akong gisuot og medyas og ang jacket parang malikay nga paakan og lamok parang way dengue. Matod sa Department of Health, miabot na sa 2,057 ang natalang kaso sa dengue didto sa Bohol ug 37 ang namatay sukad niadtong Enero hangtod November. Sa maong gidaghanon, dunay 26 ang namatay sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital niadtong Oktubre hangtod November 6 ning tuiga.